sa imong pagkahari, Ginoo. Pagpasalamatan kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bagin sa himaya, sa imong gingharian. Ug pasugin la sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan, may tungod sa imong gahom. Ug sa mahimayaong kasana, sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamay.